Ito na, baloy na lang. Ya una tira ho sa kilay. Okay mga yon sa sining ako ano ko ang gud kun haing ko na kaniya signal. Oh. Pwede gid daw to ray maiha. Maiha. Para pirik-pirik. Iya makahanap signal. Ora bumadla. Lain. Basok dohan. Yan. Duhan yan. Ito ya. Pati sigbaw.
kumpas.